Maayong hapon. Binakog. Natulog na. Ay. Kung na-late mo, na-late pod me. So, appear. Yung ko nga. Ako na lang ta sila ibilin nito kay muuna na lang ko. Pag makauli lagi lami. Pero, salamat sa Ginoo kay wadyo ko na-late, Pastor na. On time, paghihapon ko sting wali. Mag-angay-angay na lang dyan taan yung mga igsoon. Pero sa gihapon, bisag na late ko, moingon rin gihapon ko sa inyo nga, di yun ta magpa-late. Ha? Kung panalita na ay punishment para sa pastor, agwantaho na mo. No? Pastor, malate. Layo kayong amo, manggod, Jis, ang pliti. So, mapliti pa mag-Jis. So, sorry na lang. Okay, maayong hapon sa tanan. Ayaw jud mo katulog kay Bugnaw kay ang panan. Bugnaw ba? Bugnaw? Medyo Bugnaw. Ya magani nga nini kapunon mga igsuon ato ta sa paghisgot sa pulong sa Dios. Usually dili ko nagawali kung unsa kong giwali sa buntag maupod sa hapon. Pero ako na hunahunaan nga kinahanglan akong anaron akong kaugalingon no unsa unjo na ako pag-adjust kay sa ako ang kuan manggodigsuon ka ng pagpamuhat sa ansan, pagwalis pulong sa Ginoo. Nagahimo gyud ko permig outline but gusto na ko nga ug unsa ang sabuntag maupod sa hapon. Except na lang kung si pastor ang magwali o lain ang magwali. Okay? So nini kapunon mga igsuon maghisgot ta about stewardship kisa nagtanaw sa live kaganina. Ay salamat wala. Tanaw mo po ka ay nagtanaw ba sunod na joke. Dili bitaw tanaw nato na atong ipatronize ato niya gihatag-hatag mong stars ha. Hatag-hatag mong stars. Okay na mukhaan sa kumutipas ang gamay na namagot ato yung stars daghan last year o niya kaya wala man dahi ka-open og account for kuan na ay ipabuhat ato sa kuan ngula nato na himo. Whatever, my stars or wala. Nasayangan lang ko ba kay naghandra ba ng hatag at to niya. Kwarta to nila. hallelujah. Okay, so this afternoon mga igsuan, maghisgot ta og stewardship. The good steward. Amen. Ang name ko ta pa the good steward. And doon ay mga paagi ang Dios nga ang pulong sa Ginoo, bisag maurang verse, no? Ato siyang ipadayon. Gitagaan mo sa Dios unsa ang steward sa binisaya? Piniyalan. Praise God. Mga piniyalan tas Ginoo. Hallelujah. So mo nang isa sa mga butang igsuon nga daghang mga butang gipiyal sa Dios kanato. And dili nato basahon ang Matthew chapter 25:14 kay kung ato siyang tagtagudugay kay mahuman. Gusto na ako nga doon natin lain nga mga verse na usab nga basahon karon. Hallelujah. So as a good steward and so on, makita nato sa Matthew chapter 25, but before that I want you to close your eyes. We will pray. Hallelujah. Father in heaven, nini nga kahaponon Ginoo nagapangayo mi o Dios, padayon ni mga pag-uban sa matag usa kanamo. Imo Ginoong Dios gamiton nimong alagad ug bisan pa imong katawhan Ginoo imong panalanginan ablihi ang among mga espirituhanong dalungan and Lord use your servant Lord God sa pagapadayon kami sa paghisgot sa pulong sa Ginoo ingon nga imong mga pinialan bisan pa nining kahaponon ang imong pulong o Dios imong gipial kanamo we pray nga ikaw o Dios magapanalangin tabo nimong tanan sa mga mili nga dugo in Jesus name we pray. Amen. Now in Matthew chapter 25 verse 14 to 22, ambak-ambak mga igsuon, maghisgotan ining isa ka tawo nga gitagaan og lima ka talanton. Kagani nang buntag lima ka sa ganito, lima ka puntil, lima ka talanton, lima ka classes ba ni lima ka puntil o lima baka 5 pesos baka tungod kay lahi-lahi ang delivery sa word of God according to its kaning translation nga gigamit. So dunay lima nga nahimong pulo. Dunay duha, gitagaan og duha nga nahimong pila. Upat og dunay gitagaag usa nga nahimong usa. Hallelujah. So wala siya magduplicate 5 times 2 nahimo siyang 10. So gimultiply sa Dios kung unsa ang gipial. Now this is a story about
the kingdom of heaven is a parable of the kingdom of heaven. Sa usa ka tawo nga gustong mo-travel og layo nga nasod, and then gitawag niya iyang mga ulipon, and then gitagaan niya og mga butang. Ang isa gitagaan niya og lima, ang isa gitagaan niya og duha, ang isa gitagaan niya og isa, sumala sa ilang kaugalingong abilidad. Praise God. Now matag usa ka nato mga igsuon, gitagaan ta sa Dios og butang nga ato ang unsa ganito? Gipiyal ka nato. Pinialan, di ba? Gitagaan mo mga butang gipiyal kaninyo tungod kay nakita sa Dios nga duna kay abilidad. Ingnay mo katapad, maabilidad. Unsa ang naa sa imo karon, nagdepende na sa imong abilidad. Amen. Duna kay abilidad nga diin maoy gikuhaan sa Dios og base. Ang Dios mismo moy naghatag ni ana kanimo tungod kay nganuman. Hallelujah. Tudluan pagyunta sa Dios unsaon nga mahimong maayong pinialan. And I want you to know, or siguro uban sa inyo nasayod na nga gikan sa gamay pa ka na anamoy abilidad. Hello. Nahinumdum ko sana magduwa taglastik ko. Nagyo maayo ba mulitik ka na bitong dili bitong paan ka na bitong dili jud matandog ang ano, mga pilakaan. Isa kalibo ka buok. Mga 300 kabuok o niya, pila kabuok imong mapitkan mo imuha. Naagi maayo ana nga maambot na lang yun og katong katapusan ko, hindi yun matandog, di ba? No? Kisa maayos jackstone dere, anong pikas-pikason ang ko, ano? Naadyo yung mga abilidad, ana. Kami sa una, Chinese garter. Ah, di ba? Kanang pertinig yung taasa niya, tumuy na lang sa tiil ang mukabot. Kaya, Jod, mabilidad, Jod. Praise God. Dunay mga abilidad. Now, dihapod sa Ginoo mga igsuon, gitagaan taog, dunay mga butang, din ipiyal sa Dios ka nato. Paspasan ako ni, unsa ang mga butang, ipiyal sa Ginoo kanimo, pwede nga talento, dunay talent, dunay wealth, bahandi, dunay maayong panglawas, hallelujah. Okay. And then even people, igsuon, kaganina ato ning gihisgutan, kaganinang buntag, dire-diretsuhon ako tungod kay doon natay mga butang pangahisgutan. One of the best thing na din gipiyal sa Ginoo nato is His Word. Ang iyang pulong, amen? Praise be the name of the Lord. Hallelujah. So I'm talking about people and the Word. And then kaganinang buntag na hisgut niya sa Mark chapter 10 verse 29, persecution. Nahibalo ba mo nga, kinsa'y nag-persecute? Number one persecutor is Satan, of course. Kung doon na may mga taong nag-persecute ninyo, gigamit, kaaway. Hallelujah. Oh, what is the purpose of persecution? For you to stop. Hello? Para muhunong ka. In every kind of way, nga gigamit sa kaaway against us, nga diin, ang resulta na is for you to stop, comes from the enemy. Every way, nga diin, maghunahuna kang muhunong, does not comes from God, it comes from the enemy. Did you hear me? Praise God. So kinahanglan nga ato ning bantan, isa ni sa mga butang, nga diin, nilantawo na ito igsuon. Muna nga, niini nga kahaponon ang pulong sa Dios, makita na to sa Ephesians chapter 5, verse 15. Additional text of our topic this morning, or the verses, the text that we had this morning, Ephesians chapter 5, verse 15, up to 17. Busa, pagbantay ka mo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi, dili ingon nga walay kaalam, kundili ingon nga mga maalamon, nga magpahimulos sa panahon, kay ang mga adlaw karon daotan man. In 17, busa ayaw kamo pagpakabuang. I'm not saying kanang buang na ay mental problem ha. Ano bang, dili ta matarantar. Kasabot mo, matarantar? Anong matarantar gani, di kabaloon sa ibuhaton, murag. Murag, dili man pod, ingon siya pagpakabuang, kundili sabta hinuon ninyo kung unsa ang kabubutons Ginoo. So this is how to become a good steward, igsuon, isa sa mga pamaagi sa Dios, nga gitudlo sa matag-usa ka nato tungod kay sa atong kinabuhi,
Dunay mga butang gipiyals Ginoo nato labi na kaninyo nga mga anak sa Dios. Hello. Kumusta mga batan-on? Ana pa mo din ha. Ganina pa nis buntag uban. Okay? Gipiyalan tas Ginoo, nagipiyal sa Dios kanin. I want you to understand usahay lisod ang paghatag og bugat ng word labi na kay mga bata. Hello mga batan-on nga nasa likod, parihan ako. Hay. So, kinahanglan hinumduman nato pag-ayo. Nga piniyalan day kus Ginoo. And isa sa mga butang nga gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi, makita sa 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Moreover, it is required in stewards, insya alang ni atong mga piniyalan, kinahanglan nga makita siya nga matinud-anon. Unsay atong ikuyog sa pagkapiniyalan? Pagka matinud-anon. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. So, balikan usa nato ang pagkapiniyalan igsuon. Before nato elaborate ang word nga atong gihisgutan karon in Ephesians, stick ta sa Ephesians chapter 5. Matag butang nga naa nato nga gihikap sa atong kamot ug atong giatiman gipiyal sa Ginoo nato. Matag butang nga din imong giatiman, imong anak gipiyal sa Ginoo nimo. Talento nimo gipiyal na sa Ginoo nimo. Propiedad nimo gipiyal na sa Ginoo nimo tungod kay nakita niya nga ikaw angay nga piyalan. Bisag unsa nga naa kanimo karon gipiyal sa Ginoo nimo ug usbo nako sumala sa akong gisulti ganinang buntag, walay butang nga nidako sa atong kinabuhi diretso nagsugod tas gamay. Okay? And makita nimo ang epekto igsuon sa pagkamaayong piniyalan sa diyang maabot ang taas ng panahon ug miuswag ka. Hello mga mauswagon. Praise God. First thing first is that we need to acknowledge that it comes from God. We are just steward. In order nga kun unsa may butang gipiyal sa ato as sa Ginoo karon, ang mahitabo ni ana is mo-multiply siya ug dili siya mawala. Kanus-a man siya mawala dai pastura sa diha nga ang butang nga gipiyal kanimo dili nimo i-invest. Ingnay mo katapad invest. Ganina wala na ako nahisgutan ng invest. Mag-invest ag ka pa kuan kining investa sa ano asa pa? Ha? Ripa? Ansa pa gyud? Kinsay naghang na biktima? Diba? Daghan kaayong nabiktima igsuon. Nindot imuhang purpose. Ang uban pa gani miingon, makabutang lang kunig makakuha ko, magpatukod yung kong dakong simbahan. Yung Ginoo, istoryahe. Daghan kaayong sila gunawon na ngayon na apan first igsuon. Ang imo palang pagsulod dito, dili na mao. Ug ayaw huna-huna ang i-bless ka sa Ginoo. Kaya ang pagsuod pa lang dito sayop na. Hapit, abi ninyo mga igsuon, abi ninyo kamuray biktima, wala pang kapa, nauna na ko. Online pa na sa una. Nag-appeal ko og kuan kining kuan man na siya, Ponzi scheme. Ug sa diha nga abi ninyo nang huwam ko kwarta. Trabaho pa mas banban ato 8,000 mukumpisal na lang yung ko. Mauna hinungdan nga no, nga po, nagsiig yung kong no. Ban, apil taan ni ban kay, kuha ni ban, paras ministry. Kay usahay mang good, kanang, nagpait yun sa ministry ba niya, gusto ko makatabang sa ministry. Ingo, Lord, bisag pastor ko, pwede man kunin mo panalangin ang kwarta ba? Human ako atong gipanlabay ang akong barbecue kadi ko papamaligyaon mga prutas na lata. Nya networking din he sa Davao. Nasunog ko sa networking mga igsuon. Sa tinuod lang. Gikan pa sa tagom sa una. Mapil-apil kani mga pastor gusto og kanang walay kuan ba kanang walay amo. So ang pinakadali sa amo networking mo nang kasagaran sa na biktimas networking mga pastor. Ang kapa. Igamit ang alam sa Ginoo. Na-fellowship. Kay magkubra. Tingnan ako nga nung naway nanimba kay magkubra na.
ang mga pastor wa nag-appeal sa mong ministerial meeting kaya ate totoo nakigdinasmagay sa mga tao dito sa labi na pag-open niya dinasmagay ang mga tao kay kinsay makauna. Muna nga, the love of money always the root of all. Money is not evil, but the love of. Okay, magbantay mo ana ha, kaya una-una, ay, di natin na yung warta kay Kwan. No. Money help us to glorify God, di ba? Pero kung ang higugmaon ni mo ang kwarta, labaw pa sa Dios, mauna na siya ang sinugdanan sa tanang pagkadautan. So kung gingnan si Banban, sige, ay, ni Banban, oh, sige ba, padala din dito. Gipaapas ako ang kwarta, tuwa ako dito. Pila rin pag-wires kwarta. Yah hinulam. Kanang utso mi sa ora pertindan na dako ah. Yah himutang ng dako, dako dako gyud ni. Giprehan gani na kong utso pesos, utso mil pa ba. Naniid ko, kadi man jud ko kabalo kay kuan man, online man. Sige kong tan-aw sa nag-operate. Yung naniyon niya pastura, yung naniyon. Ah, di ay. O yan, ano niya. Ako, na ako'y attitude, na gusto na ako ang isa kabutang makamahuan yun ako, tudluig yun ko. Lisod. So, yun ani siya, okay, transfer tag money niya, magbantay na ika. Kay cryptocurrency. Kuan, ba, ano sana? Palit-palit ba? Di ba kapalit kag barato, di bagsak. Ang imong 8 mil, himon lang 7 mil. Kulo na 8 naman na. Misa, sige lang, taod-taod, musaka na na. Ingko sige kay manage ana ni uli ko dire. Ingon din sa pagkatulo adlaw pastura. Ni saka na imong kwarta gi sa kalibo. Ingko inindot na. Tulo lang kadto sa kalibo ko hago. Karon kay nakakaton naman kog able sa kuan. Application. Gi ablihan ako. Hala ka kay 6 mil naman lang. Ingko lang di pagsak naman pudi. Kay di ga ana siya ba? Ug abti ka sa pagsaka imong withdrawon. Kunya gi mo ra pasagdan didto. Karon di okay-okay na na akong application. Naamay giingon dito, ayaw, English ha, dili Bisaya. Ayaw pag-ibutang ang kwarta kung imo gamiton. Kung ang kwarta importante, kung hala. Kinahanglan di ang kwarta, ani dili importante. Delikado ni. So mo to, sige kong search, sige kong search. Hantod nga, yung anak ko kakuti, nakadasmag ko sa Ponzi scheme. And then dito, basa na ko. Karon, akong gisearch, it's a fraud. Yung kung sa ganitong word na fraud ha, di man gyud ko maayo sa English. May ramang gyud, kursunada ramang gyud ko. So akong gitanaw, what is fraud actually? It's a scheme. It's a scam actually. Scam comes from the word scheme. Fraud is not true. Fraud is binuang. Yung ko kini. Being a pastor ha, wala ko nag-apas makakwarta og dili bisag fraud pa na nya makakwarta lang gihapon ka dili wala na dili na mo akong giapas ang akong giapas nga dili mahugawan ingon ako usa ka pastor sa Ginoo di mahugawan ang akong pagkatao so mao to nga di decide ko nga withdrawon ako ang kwarta dito sa tagong ko withdrawon ako ang kwarta insya nga okay ra man na makakwarta lagi kay nga anak mo na ingon dili lang. Bahalag makakwarta mo, mamilyonaryo mo, kung sa man galing. Withdrawan ng kwarta, and na-withdraw, 7,000 na yun. Kung bahalag alkansi kung 1,000, basta mauli na kong kwarta. Gihuam para ba na? Iuli na. Dili ko gusto, gingon na na. Huwag mo ito'y sinugdanan, mga igsuon. Nga na-hustler ko, sige kong susi. Motong pag-abot at itong grabe yun, na parte ng bagaa, nabalun ako daan, kukine. Niya na yun. Human ako na biktima. Siguro mga 3 years ago. We are God's steward of His wisdom. Remember that. We have a Holy Spirit. We have Him who will guide us, counsel us. Counsel, manambag na to. He's our counselor. He's our teacher. Teacher, mutudlo na to. Mutambag na to, mutudlo na to. He corrects us. You know that? Mukorek siya na nimo. Panahon ganing anak kay buhaton yung Holy Spirit na ah. Unya mo santop dahil sa muna na mali ang imong gibuhat. Kung maminaw ka at first makorek ka pero di ka maminaw, mabot ang panahon, dili na siya manghilabot, pasagdan kaniya.
Muni ang isa sa mga buta nga kung ang Dios nag-convict kanimo, pinaagi sa Holy Spirit nga kanang imong gibuhat dili mao ug kay gisulti sa pulong sa Ginoo, I pray and I my counsel is this. Tumana diha dayon kay kung malangay kas pagtuman, pwedeng maabot ang panahon nga dili nakakumbiktahon. Conviction means tandugon sa Dios. Aron maminaw ka. Hangtod ka kung dili gyud ka maminaw ka usa ka duha pasagdan ka nga ma failure ka, hangtod nga moabot ang panahon nga makatilaw kag kulata gikas Ginoo. Ang Dios maday mamunal, ang Dios puno sa gugma, o kay mahigugmaon man siya, mamunal siya. Amen. Mamunal siya. It is biblical. God will chastise His children. Chastisement means bunalan. Muna nga dunay mga panahon nga magtulibagbag ta diha sa Ginoo. Kasabot mo word tulibagbag. Oh, kinsa may exempted ani be nga di gyud makatulibagbag. Ako lang ba ang dili exempted? Dili ko exempted. Tungod kay mitipas kog dalan sa kong pagpangalagad sa Ginoo. Don't tell me that all along the way straight ang imong dalan. Tungod kay tawo ta mapakyas ta, dunay panahon nga makasala ta batok sa Ginoo nga wa nato tuyo a. Is it true? Dunay panahon nga napakyas sa ita, dili nato, diha nata makahibalo after. Because along the way we are learning igsoon. Every time nga nata experience sa Ginoo is a lesson to us. Hallelujah. Nagkatuntas pag ginabuhi mo, balik na lang si Ginoong Isus, dili pa makumpleto ang atong pagtuon. Right? Hello. Hangtod karon nagtuon ko igsoon how to live a life. I failed God many times. You have to remember this. But you know what? First nga atong assurance because we are already saved. Giluwas na tas Ginoo. Ikaduha, nag-offer siyang forgiveness every time mo tawag tas siyang ngalan. We can claim His promises for blessings. Daghan kay tag-access, igsoon. Pwede na itong agian. Arumatandog na itong presensya sa Ginoo. Dili ka bulag sa Dios. And that does not mean nga, ang kauban ni mo, ang Dios kanunay, kauban ni mo, Holy Spirit, dili ka magkamali eh. Sa si Judas gani, kauban yun niya ang Dios. Si Ginoong Jesus, uban-uban sila. Pero siya ang isa sa nakakumitar, o pinakadako ng kapakyasan, sala, at ubangan sa Ginoo. Who is Lucifer then? Lucifer was the most one of the most beautiful angel. Gikompleto sa Ginoo. Gikan sa ulo ngadto sa lapalapa. Walay makasama sa iyang beauty matud pas pulong sa Dios. Imagine ka na. Badi-badi siya sa Dios, he was leading the worship team. Kinsa si Lucifer? Worship team leader. Mga worship team leader. Magbantay daan ng posisyon na na. Paduol yun was Ginoo kanunay. Abi ni mo, gawas nga nindot og tingog si Lucifer, master of all musical instruments. Oh, mga musical instruments. Operator. Magbantay kita ng mga... Under na gani ng... Samtang nagtugtog ka niya, nindot kayo mong tugtog o niya. Pati naging nanuya niya, making kakuyawa, ginako eh. Magbantay kita ng pagbatian ha. Ing na dahil na pagkataw-taw, I rebuke you in the name of Jesus. Out from my life. Di ba? Kinala, magbantay tani anak, kay nga naman... Abi ninyo ang yawa, dili ka kabantay, nga ni creep in na, mura lang siya ulod, nga ni kamang. Kinsa may nakakita, nagbayabas, aninda ko kayong hinog, nga pag abi ni mo parting hinluan, nga pag kit-kit ni mo, ang iltunga ay guba, kanay uudin tong nagpuyo. Nga mabaw kay pangita, asang bangag, gamay ra kayong bangag. At kinsa ka malumananggig maestere, anagon. Gwapo ka ay purma ang anagon, pag abli ni mo, nida ko kayong uud sa tunga. Di ka kabalo, asa siya ni Agi.
Ingon anak po ang trabaho sa kaaway. Muna nga sa inyong heart, gani, kamaayo na mo, eksperto na mo. Ingnay mong katapad, expert. Unya, muabot na gani sa kasing-kasing nga. Munang hadlok, bito nang sigig selfie-selfie na to. Selfie means selfish. Ay, dilid ay, selfie ra. Hadlok ay nang gani, bitang kadalihok na lang nato atong picturean. Pero nindot pang good food picturean. O, mo, niya mong gibuhat, tingon anime. Pero usahay ba makaing kag... Pwede siya sort of report? Brabe ninyo na nga itong ipang post? Napoy gainit ang uwa na ba? Naya na po rin mga burit, mga mugiro, mga tap. Dili tungod kay nag, dili maayo ang inyong gibuhat, tungod kay naagi espiritus pagka, kuan, igihaan sana? Silusan. Ampalaya, ampalaya. Diba? No? Nindot manggod ka ron, kawa na mag bayad picture sa una, mabaw kag pusing niya. Kaya kinahanglan pa kag deposito, digitaw ka ka pa picture, wa deposit. Ya, pagkuha pa yun mo, bayaran ganyan mong tiwas, una pa kapatanaon sa picture, pwede rin pangita. Ya, mo reklamo pa rin, gano'n pangit mo ko dire, may yung pag-alang-alang, mampunugapuhon, kung nangamam, yun ay mong naong. Di ba no? Karoon manggod kay, ipik-picture rin mo, marag din naman ikaw. What? Marang nakabilo tanan. Ika sa uuhan, tapos lapa-lapa. Tanaw ni mo sa original, di mo ni mao. Sakita na eh. May na lang anong mga ma-audio ng mga naong. Ang sabang po mo eh. Ang nangawala na sa case eh. Bitaw. Okay. So... Mga ni problema lagi ron, kaya nag-adlib ko, niya din ako kabalo mabalik. Steward na balik, kay mas klaro to. So magbantay mo! Magbantay ta sa itong kasing-kasing! Ang Diyos nagasusi baya sa kasing-kasing! Ganahan, gudunta ta! Pero unsaon man yun, mantay kaliwat mga artista, so agwantahon na lang yun nato ni. No? Unsa man gyud nga ang cellphone, pray naman gyud tanan. But we have to check our motive. Anong sulod sa atong heart ba? Mao ni atong bantayan mga igsuon. Nakabantay ba mo kanang mag-browse ko sa Facebook unya na ay picture nga maglagot jud ko magtan-aw? Kaya kagi mo na nana. Nya magduha-duha ning kay unfollow and unfriend. Di ba no? Di ba? Because it is because of the status, kanang states of your heart, states, status. Parehara gihapon. Naay ka nang naay something sa imong heart ba? So abi ninyo mga igsoon, if ever ingon ana imong bation, renounce it. Renounce it. Lord, akong gisalikway ng pagbati, adili ni maayo. Okay? So balikan ako igsoon, ingon nga, steward, daghang mga panahon nga magkamali ta, mapakyas ta. Apan isa sa mga butang tuman that we are God's steward of our salvation. Hello. Kaluwasan na to. Gipial ni Ginoo na to. Ang alan ni Jesus, gipial sa Dios na to. Praise God. O isa sa mga, o gikinahanglan na to, mga igsuon, dili gikinahanglan, dili na kinahanglang spugsun pa, it is in our heart nga diin tungod kay naanad ta or gipiyalan ta igsuon makabukata sa tong baba sa pagpaila kinsa si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Praise God. Gipiyalan ka sa Dios og talento, gipiyalan ka sa Dios og bahandi. Kani, lami ning kwarta. Balikan nato ni. Ang bahandi nato, abi ninyo daghang Christian din ibang at samtang mupadayon kapag pangalagad, mga dato, yun mo. Kung di pa mabalik si Ginoong Jesus. Pero isa lang sa mga butang po nga itong inumduman, nga walay butang imong madala kung matubang nakakang Ginoong Jesus. Ug siguroon nato mga igsuon nga ang bahandi nga naan nato, nahimaya ang Dios. Nauli nato sa iya ang para sa iya,
nahatag nato ang angayan sa iya in order nga mag-glorify ang Ginoo, walay lain inatumong sa atong unang-una og pagbati kundi nga mga lagat na sa Ginoo og pinaagi sa bahandi nga naa kaninyo. Mapalapnag nato, mapalapnag, mapalapad nato ang buluhaton. Hallelujah. Palaparo na tong buluhaton. Kung magmatinud-anon lang ang mga anak sa Dios tungod kay nahimo silang kapiyalan sa mga butang nga gipiyal kanila, matinud-anon sa butang nga gipiyal kanato, sayon ang buluhaton palihukon. Sa tinuod lang, faithful lang ang Christians. Faithful lang ang Kristohanon. Abi ninyo, dali ang buluhaton palaparon. Muna akong giingon nga, every move kung naate activity himuon, we need money. Plant your seed in the right soil. Ayaw mo pag kanang hatag, basta-basta, nga dili makahimaya sa Ginoo. Dunay klase sa paghatag. May daghan mga kuan karon kanang mga sana puros mga pagtabang bitaw pagtabang charity pati si charity di nako kahinumdum mga charity institution but asa man nato dalhon ang ato ang investment asa man dalhon nato ang right investment and so on asa man nato iuli. Asa man ato ibayad ang paras Ginoo in the church. Kani isultin ako ni sa inyo, mga brood gani mo. Sinana ko mo yung mga brood na pod ni. Tago-tago na sisoy. Mga brood ay rabalaron son si Mana. No. Mauli man adre. Pero mga brood gani mo, ayaw mo kalimot og tanom og liso sa simbahan nga dito mo nagtubo. Di ba? Diri mo for how many years? Yung pagkaman ni abroad mo. Gibless mo dito sa Ginoo. Siyempre, kung asa mo nag-church dito, dito mag-gib mo mag-tights. Kaya kung asa ni kaon ka, dito mo ka magbayad. Labi nag nakay commitment, dinhin ako mag-ministry. Pero ayaw kalimte ang gibiyaan ninyo nga church. Amen. Plant a seed. Padayon sa pagtanom og liso. Ano na yung unani naman tao eh? Wamanin sa akong outline. Nainom-nom lang ko ba nga na nga ito ng abroad? Tagsa naman lang mo imig. May taguan na dire. Kamu, mga abto gani mo abroad. Inom-duman ito mo daan ha? Pwede maningil? Well, dilipod ko inyo na nagbatasan. Plant your seed in the God's soil. No? Pagtanong mo og liso ngadto sa maayong yuta. Ug asa man ang dapit nga naa ang maayong yuta? Diha sa buluhaton sa Ginoo. Buluhaton sa Dios. Pastora, wali na po siya offering. Tides na pud. Kada Domingo atong tides dire, hadlokon. I'm not after your tides. Bisan tuod kung mag-tides mo kanunay, hayahay ang kinabuhi sa mga alagad sa Ginoo. Makarenta me, makabiyabing kuryente, makapagwapa me, makapagwapo sila. Abi nyo mga igsoan, we can live a life nga diin. Naa, pwede pod wala. Kaya nag-agita og ministry nga, why kaon-kaon? Pero abi ninyo, muna akong giingon sa isa sa mga igsoon dire, kung hayahay inyong pastor, nindotan aon, proud mo siyong pastor. Si Reverend Louie, regintay ni amin. Ganaan mo, magtanos yung pastor, nga ka nang muagi, maglakaw sa palingki niya, di ganun ka mo sa ugat, tago ka na sa pastor. Kinsa na ito? Ambot, wag magkukailaad to. Di ba? Na iba na makaumauaw ka. Pero may ka, money akong pastor. Anong fan kayo ba? Proud kayo. Mureflect mo na sa inyo, ha? Kinsa inyong pastor. Di ba? Money akong pastor.
Before na mo tanaw sa baston, mo tanaw ni muna. Mabless na sila kung hambugiro ka sa imong pastor. Tinuod dili. Oh, nangisi na sila, di naging mo tando. Kaya nga naman, ikaw mismo nakaatiman ka sa lagad sa Ginoo, labi na nakaatiman ka sa lagad sa Ginoo, malipay ka. Matang kung ingang ganyang buntag, gusto mo mainaw o nindot nga wali, hatag mo ikapulo. Pakanay niyong pastor. Anaara mo ko sa ikapulo, nagkuhag pagkaon ba? Kanang dirisid, wala mo ko ilabot, ana? Pag ang inyong pastor maayog kaon, di parte nindot ag wali na. Diba? Kisa may diganaan na namuwali. Nya giver, pagi mo sa church, grabe na mo ampo. Ikagabi, Lord, salamat. Pating dinduta, nag-ampo. Pero di ka mangyatagon, o nya libakiro, pagi si mong pastor? Ang pastor, nag-ampo sa gabi, nagdugoong dugan, duga, kasing-kasi. Ig-ampo, ay, igwali, nagadomingo, malibog, kag-asa ang ulo, swali. Hello? Tinuod dili. Wa na ginitando. Sige, okay na. Problem. Okay, di tanihin mo ang komedya. Tinudo na to ni. Sukot mong tininood. Okay, panukaran na to. Ang tanan nga kung gisulti rin is biblical. Kung doon na may adlib igsoon para di mo katulog. Pero di po nakbakak. We need to help each other, for you are God's steward, I am God's steward. Abi ninyo unsay ako ang kuan kanang katungdanan, amo, gipiyal mo sa Ginoo sa akong leadership. Hallelujah. For we are God's steward of people. Ikaw, unsa magipiyal sa Ginoo sa imo, gipiyalan gyapon kag tao sa Dios. Imong mga anak, imong ginikanan, nga pa nakalagad sa Ginoo, imong mga silingan, imong mga friends, gipiyal na sa Dios nimo. So ingon nga pinialan sa Dios, kung dili, kung unsa may pwede nimong buhaton, you can pray at the night for them. Makahimo ka sa paghisgot silang pangalan sa imong mga pag-ampo. Pwede ka magpuasa alang kanila. Ang pagbuhat o pagkamatarong, isa na siya igsoon, pag ilang ikaw gipialan sa Ginoo, hinungdan nga ang imong kinabuhi, dili, kinahanglan, dili, makapandol. Right? Arang kinabuhi na to, dili, makapandol. Lisod. Ay naarama po yung tao nga gusto yun lang mapandol, o sige. Desired ba mo nga si Ginoong Jesus na inapandol niya? Si Jesus, perfect dili. Tubag. Lagi. Perfect. Pero dito sa usa ka passage sa pulong sa Ginoo nag-ingon og nakakita sila kahigayunan sa pagkapandol ang mga apostolis. Sa kitudlo ni Ginoong Jesus, naluya sila. Na-offend sila. Una nga, na-offend mga sila, gani sila kang Jesus Christ, ako, baka mo di ma-offend. O baka sa inyong isig katao di mo ma-offend. Pero choose not to be offended. Hello. Choose not to be. Kailangan kita mo pili nga dili. Paisugay na taron. O ginhawa, igsoon sa pagpangalagad sa Ginoo. So, God entrusted you wealth in order to glorify His name. Next is your health. Your body must be cared for because you are a steward of it. At ampingin ninyo na inyong mga lawas. Kaya nga naman, pinilan ka sa Ginoo. It is God na natay maayong panlawas. Mabito ng kaon o insakto, mga batanon, tulog o insakto, ayaw ninyo dauta ang inyong lawas sa sigig email. Unsa pa ng ubang mga games diha? Tingiligira mo, Facebook na, hindi po pwede magbilar. Korean o bila, pwede po. Tulog mong sayo. Inam ka tapad, tulog sayo. Because, nangatawa ang nagtrabaho call center ng graveyard. Trabaho man na. Dilig yun maayo. Di ba lahi yun ang matug sa gabi kaysa adlaw, Brad? Pero kayo mo trabaho gabi, man, hala. Kamuna lang sa Ginoo pag-istorya.
Inhala mo pahuway ka, mukaon mo og maayong pagkaon. Amen. Di magpatakag kaon. Og wa ka kaila. Ayaw patakag suod-sulod imong baba og pagkaon nga makadaot sa lawas. Paingon na po tas bisyo ni ron. Huwag kita'y mahimo. Undangin ang sigarilyo. Isa ka buok sigarilyo, isa ka buok lansang sa imong lungon. Grade 3 kung nabatian sa mong teacher. Ayaw mong sige inong tanduway, sunog imong baga, hasta imong atay. So kayang imong atay og baga, imong manggisunog, pinagi sa imong gilala, ah, grabe nga word. Lala, God, ragiro. Kay imo mang gidaot ang imong lawas, pinaagi sa imong kaugalingong desisyon, unsa gisultis pulong sa Ginoo? Kung kinsa ang muguba sa templo, pagagubon sabsiya sa Dios. Punishment. Klaro ang pulong. Nganong kanunay man ay pulong kay piniyalan po tas pulong sa Ginoo. Every step nga atong himuon sa pagpangalagad sa Dios, nag-agad unsa gisulti sa iyang pulong. Ug abi ni maigsoon, mabuhi ta, pinagis pulong sa Dios. Unsang klaseng buhi? Buhi imong kalag, buhi imong lawas, buhi imong espiritu. Buhi ta, pinagis pulong sa Ginoo. Nahinumdum ko kausa nga dai usa ka pastor nga kanang adili siya sila pastor karon lately ay ilang mga anak na pastor ngin siya ang ilang kwarta 20 katong 20 pesos plitin nila pauli ang 20 pesos karon kay do na may kanang prophetic word nga magtanom ka karon og sakripisyo nga tanom diha sa tilan sa Ginoo. Offering niya, panalanginan ka sa Dios. Na-challenge man siya. So, gikuot niya ang 20, gibutang sa offering. And mauli na sila. Ingon ang bana, manakay na taling. And siya nga, wa naman ko'y pamliti. Asa man da itong kwarta? Akong gi-offering. Naunsa man ka? Hibang wa tay pamasahi. Katapusan na itong kwarta. So siya, wa na gud siya mutingog. Kaya kung mutingog siya, mahimo mang yung away. Nagbaklay sila pa uli, gibiyaan siya si Ambana. Pag-abot sa balay, dito ni nahibawaan nga wa pag-iudi ay sila'y pangpaniutuhon nga bugas. Wa man gani dahi tay bugas. Nang asawa, wa nagin mo tingog. Mo na nga, basta mo buhat gani kagparas Ginoo, di na lang di ka magbagulbol. Mauna ni Ron, ang bana niya. Ang bana, abibaya ninyo, no? Ang asawa mo'y hawod, ang bana hilumon. Pero atong panahon na ang asawa mo'y perting hiluma. Alas tres sa hapon. Nain ang ayaw, mare. Ang iyang close friend, nga 10 months na silang wa nagkita, nakautang dahil sa iya, ha? Niya ako mare, mabayad ko sa utang unya kay nakaharvest me na just kilos bugas akong dala. Panalangin, dili. Di nakabalos ang asawa, dito na awab. Dito na awaling. Ano ang panalangin sa Ginooling? Di ang bana na po'y wa mo tingog. Wa na mo tingog ang bana. Muna'y panalangin sa Ginooling. Kinsa may mag-expect nga karong orasa makadawat ang 10 kilos nga bugas? Pila ilang gitanom? 20. Plus away pa. Diba? Kaya naging ang pulong sa Dios. Nga apil, nga gihaagi, piyal sa atua, kining unsaon pagdumala ang pagsulay. Ayan, ganina. Gibasa na to ni, kani. Basa na to. Matthew chapter 10 verse 29 and 30. And Jesus answered and said, verily I say unto you, there is no man that has left house, brothers, sister, father,
mother, wife, children, lands, for my sake and the gospel's, but he shall receive a hundredfold now in this time, makadawat, walay mubiya. Tungod sa akong ngalan, nga di makadawat o ginatos ka pinilong panalangin, balay, igsoong lalaki, babae, ginikanan, anak, yuta, uban ang pagsulay. Uban ang paglutos. Now, speaking of lutos, igsoon, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kay kauban tamang yun ni, hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus, ang atong pagkapinian na din he, unsao ni mo pag-manage sa diyang atakihon imong pagpangalagad. How you manage yourself? Are you going to withdraw? Or you will fight? Fight! Then doon na napitugon ang pulong sa Ginoo. Fight a good fight of faith. Amen? Pagig-away sa pagpakig-away, uban ang pagtuo. Fight a good fight. O saka maayong pagpakig-away. Muning isa sa mga verse akong gipasa. Nagsigi ko gunahuna og asa ni siyang dapita. Na hinumdum jud ko. Abi ninyo sa Bisaya ni nagaingon? Natay Bisaya? Tagairagod ko din ha. 20 na, 30. Ay, ano naman na? Mamatiyo 10, 29. Dili sayaw, gibalikya sa duha ka sensilyo. Abot naman ta sa sayaw do. Mateo to. Mark 10:29. 29 and 30. Sisus mayos pagkatinuod, sultihan ko kamo nga wala bisan usang nagbiag balay, igsong lalaki, o mga igsong babae, winahan, amahan, anak, kayutaan, tungod kanakog, tungod sa maayong balita. Kana bitawong andam ni mo talikdan. Kay angay, gid siyang talikdan, tungod sa maayong balita. In verse 30, it says that, nga dili makadawat, og usa kagatus kapilo, dinininin kinabuhia, pagkanindot sa saads, Ginoo, hundredfold. It is not times two. It is hundredfold. Praise God, ingon siya, nga dili makadawat, dinininin kinabuhia karon sa mga balay, igsong lalaki, igsong babae, inahan, anak, kayutaan, uban sa mga paglutos. Uban sa mga paglutos, ug unya sa kapanahonan nga umaabot, kinabuhing dayon. So ang blessing sa Ginoo, ngayang gisangad, kung mo sakripisyo ka sa imong pagpangalagad, nga doon ay mga batang, butang angang biyaan, imo diyong biyaan tungod sa imong gugmas, Ginoo. Nga andam ni mong talikdan ang mga butang, nga angay talikdan tungod sa imong gugmas, Ginoo. Nagingon siya, dili yud musipyat igsoon, dili kakawangon sa Dios. Ang iyang panalangin, hundredfold karon, ug bisan pa sa kinabuhing walay katapusan. Palakpakan na to ang Dios sa... Munang mga dato na gani mo, daghan na mo, magbantay mo ha, daghan na ganig sulod inyong bulsa, kinahanglang dato pud mo sa pagkamatarong. Kay abi ninyo mga igsuon, kun ang kasing-kasing gani, wa pa mapahimutang sa kabubuton sa Dios, di gyud mo abot ang kadato. Sorry. Sorry, folks. Okay? Na ang kadato ra ba nga ato ang gihisgutan din dili lang kwarta kay pakapin ra na ang dato atubangan sa Ginoo, dato sa pagkamatarong, dato sa kaalam o kahibalo, dato sa buluhaton, kapiran sa gahom, makasinati ka og milagro gikan sa Ginoo. Amen. Praise God. Abi niyo one of the greatest miracle masinati nato sa kinabuhi kanang pagkausab nimo. Huwag makahimo pag-usab nato bisan pag dadon siguro sa tubangan sa emperador huraon tagaliog huwag makausab nimo pero ang Holy Spirit na gani ay kita ko mga igsuon kita pud mo huwag lalaking gahi basta ang gahom na si Ginoo mo tandog nga ab ay amen huwag problema ni babae nga aban magid ni mga hilakon magid mi madara magid na mo dahil nga hilak man gidayon dali ra pahilakon pero magpalalaki lalaki gani ang lalaki bisag sakitan ra na nga na ra gyud na mga mga ragway na hitabo
Di na mo tingog, pero taon-taon na, nairing na ipit dito, tamakan na deh. Di ba ka na, nakinomo nga nilupad. Ana na mga lalaki, maragway na hitabo ba? Mga babae, kay wapagani, naigo, nga up na. Sa inyong babae, kay ka na magpahilakila, kay paraygon lagi. Sana all, na ikaparaygan. Hilak man ka! Ngayon ko nga, testimony na siya, naghilak. Ah, naghilak, sige kong tanaw. Napuno, baka na siya sa gahom, sa Ginoo nga, nagsige man diyog, hilak di sa tubangan, nagtestimony. Doon kayo pa dyan nahuman! Naunsa din na siya, sige kong, inana di mapuno sa gahom, sa Ginoo. Doon kayo kayo mahuman! Kana manggod mga igsuon, ingkong sa diyog, kay problema ani. Sige ko na unay, bago pa ko nang alagad at to. No, di ba? Kana manggod mga igsuon, unsa manggod, dali ah. Kapik. Ang mga pagsulay. Ko grabe dyan siguro pagsulay, kay parte man dyan hilaka. Sudan ra! Sige na lang, migtos, lugi na mos. Yung kalami, ana. Diba, no, ano mga babae ba? Hallelujah. Praise God. So kapiyalantas pagsulay. Mag-abot gani nga dunay mga panahon atakiho naging mong pagpangalagad kabalukang mo barog. Kana bang mayong kag sige sumbaga daw. sige na sumbaga daw. Mubarag ba? Kay dili ka kalikay, maigo gyud ka. Hello. Kaysa nakuratan nga naigo. Abi na kong ligo na kong pagpangalagad. Abi na kong puno ko sa gawang sa Ginoo. Igo man lagi. Abi ni mong nagtuo ka nga kamo mo. Giingnan ni Satanas yung mga tao. Unaha tong puno sa Espiritu Santo. Unaha tong kusog mag-speaking in tongues. Katong kusog mag-evangelisin. Katupod. Pila may assignment. Okay, 5 versus 1. Lalima ka, 5 in 1. Ikaw ra isa, 5 may di-assign sa imuha. Unya, kay ang Kristohano, nagtanga-tanga. Abi niya, grabing gahom. Ingon po si Satanas, bira. No? Abi mo, kamuray na igo. Tananta. Mabita na yung kung intang maluoy mo, magsuportahan ay tas prayer, mga igsuon. Ampuwi ko ninyo, kay maampo po ko ninyo. Di na ginhalang mususi kung nakaampo, baka makita na to na sa resulta. Muna nga, kinanglan nga, ligon imong muscles. Dili man ni pwede physical igsuon, but ligon ang imong espirituhanong bahin. Kabalo ka, nga dunay dasmag usahis kaaway. Ready ka. Ing na imong katapad, ready di ay. Dapat ready. Kana bang maabot ang panahon sa primero igsuon, sakitan ka ita, igo kayo ka, grabe yun, makayong kagmuunda. Kapila sa inyo kanong naigo sa mga tira sa yawa, mayong din ako. Kaya ang imong nakita, imuhang bana, imong asawa, imong nakita, huwag yung kakita siyawa. Diba no? Agi bitang mag-away sa kong husband sa una, grabe na gano'ng mong away. Dangoy ngayon na kong hilak, ay babae lagi. Niya kaya di man tumadag, hilak-hilak to. Nadugay, parte na gano'ng mong karambula. Nadugay na ingon, hilom ba, hilom? Ano? Sa ilaw, nga ganina, nahinayak na ko. Isang kadili ba, kinayawa ba? Iko, hain! Hain ang yawa. hain ang yawa. Sa ilaw ba, kisayawa ni ba? Karun pa kami yung sayawa, ganina natang nagkarambula. Naulahi. Pero day, kinahanglan day nato nga, kung sa gingon sa pulong sa Ginoo, kinahanglan nga, magbantay mo ingon nga dili mga daw sama sa buang-buang apan mahimo kamong manggi alamon
nga magapahimulos sa panahon tungod kay ang mga adlaw daotan. So asa man ta magpahimulos? Pahimulos og ampo samtang wa pay pagsulay. Pahimulos og puasa samtang duna pa kay panahon. Ingnoy mong katapad, pahimulos. Dugangi pagyog ayaw kumpiyansa. Diba? Abi manggod ninyo, human na to, ano yung bantayin ninyo? Human ka makabuhat o accomplishment. Human na ka naka, human ka nakawali o nindot kayo, human na muhat ang gahoms Ginoo. Magbantay ka na. Abi nimo kay, ha, human na, uli na ta, kakao na taglami ron to, na ta. Unya kay human naman na muhat. Human naman na, kaya ang batasan, usahay, muangpo o banat sa di pamamuhan. Human og pamuhat, wanay ampo. Human naman. Apan, ang matod pa sa usa ka magwawaling, akong gibasa, igsoon, that will be the most critical moment of your life. Pray. After you accomplish a thing. Human ka nagpamuhat. And ako na siyang na-experience, igsoon, that every time doon ibuhaton ang Diyos, I need to go in a place nga ako lang isa, muluhod at tubangan sa Ginoo, uban ang paghilak, pagpasalamat, pagpulit sa Ginoo sa imaya, upadayon nga pagpangayo sa iyong dugo nga magtabon. Kaya nga naman, naamang goy gitawag og reinforcement sa kaaway. Muuli man na dito ang uban nga wa na kanang samaran. O anong nagbakol man ka, di makaya dito, sige puasa. O ikaw naon sa man ka, isa na karibyok na daob. O na'y buhok si Satanas. Ang mga daotang espiritu di ay, dili si Satanas, kay harip na siya. Niuli ang daotang espiritu, naigo. Igiribyok o kaisa, nahayang. Dako kay bukol sa agtang. Agtang di ay. Nahayang. Agtang. So, maingon na si Satanas. Okay, sige. Kamong mga samaran, dire, tambalan, usa. Pule, reinforcement. Kinsa man to. Muna, og dili ta magbantay, to igo na sad. Muna, abin nyo, kanalabi, nagnaakay nindot kayong testimony. Naagito isa dire in taon ka, isa ka kuan, kanang kauban sa ministry nga moingon nga, di na ko mo testimony, kada na ko testimony, maigo yung ko ikahuman. Sa tinulang, manimalos ang kaaway. Human sa imong testimony, ihimayaang Ginoo and then patabon sa miling ang dugo ni Jesus. Pag uli sa inyong balay, Domingos, gabi eh. Paminaw, pag ayo. Pag uli ninyo sa inyong balay, Domingos, gabi eh. Human nga doon ay gibuhat ang Diyos sa church. Pinaagis mong kinabuhi. Pray. Pray for coverings. Glorify God. Pasalamati ang Diyos. And then again, panirado. Sa mga pag-ampo, panglaki ng imong mga pultahan. Amen. Nasabdan ko ninyo? Dili to yung pultahan ninyong lakan, ha? Ang inyohang kinabuhi sa mga pag-ampo, lakan. Lakan sa mga prayer. Mabito nang dili tamuhunong sa mga pag-ampo. Nanatay daily prayer dire. Kay maghimo tag dugang wall. Diba? Pag ang military masulungan, ang yadagag patay, mag-strategize na sila og another pamaagi in order nga maprotektahan ang kampo. Nasabtan ko ninyo mga igsoon, naman dyan police dire. Marapog kong sundalo na. Sundalos kabus. So, yun siya nga, kulang atong paksol, paladman pa na to. Okay, kurala na to na diha, dublihon. Butangan na to, wiring dito, barbed wire dito, paksol dito sa unahan. Butangan na to, mga suyak. Mas pagpangalagad po natin sa Ginoo, mamutang tagsuyak mga igsoon, to protect, protektahan nato ang atong kampo. Amen? Praise God. Kay gipiyalan tas Ginoo ini nga ministry. This church, gi-steward this Ginoo sa ato. We are the steward of this church. We're the steward of this ministry. Praise God. Ug abi ninyo ang sekreto sa kusog pagpamuhat sa gahom sa Ginoo, taliwala siyang katawhan. Ingnay mong katapad, unity. Hiusa ta. Mag-usa ta.
Mag-usa ta kahuna-huna. Okay? Di ta magbahin-bahin. Isa ni sa mga butang akong nasa imong kasing-kasing karon, nasakitan ka, nya almost you want to depart. Na ay mga pagkabahin-bahin nga espiritu nga gibutang sa imong kasing-kasing, you pray. Pray for forgiveness, ask for cleansing, and then pray for the strength to unite again. We must be united. Amen. Muna nga, gikinhanglan natong masabdan ang mga panahon karon. So nagaingon ang pulong sa Dios in 5:18, be not drunk with wine. Ay mong pagpakahubog sa bino, in which is excess, but be filled with the Spirit of God. Speaking to yourselves in psalms, hymns, spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord, giving thanks always for all things unto God, even the Father, in the name of our Lord Jesus Christ. Tinguhaon nato sa kinabuhi. Okay? Nga mapuno ta kanunay sa Espiritu Santo. Do not be afraid. Hallelujah. Ang gusto raman yun sa yawa, nga diin, pakgangon ka. Putlon ang imuhang ang fire nga nagdilaab sa imuhang kasing-kasing, pinaagis pagduha-duha. And another way of the enemy is offense. Nala, dula-dulaan ang imuhang una-una o pagbati. Aron magguba. Hangtod nga, ang imuhang lakang, imbis paabanti, paatras na. So we are God's steward of His glory. Piniyalan ka sa Dios sa iyang himaya. Amen? I'm almost done. Gipiyalan ka sa Dios sa iyang himaya. Glory means nagasidlak. Nga mo sidlak si Jesus sa imong kinabuhi. Nga every time nga mo open kasi mong bakba, hallelujah, mugawas ang pulong ug ang gahom nga diin sa diyang muhisgot ka sa ngalan ni Jesus. The glory of the Lord, hallelujah, must be seen in your life. Sa imong kinabuhi, kinahanglan nga mamatikdan sa uban. Mabitaw tungay ko, negative gani, negative gani, ayaw ninyo ipanabi. Positive gani atong i-broadcast. Hello? Na ba'y contrast? Positive gabutang, pwede na itong isulti. Negative gani, i-keep sa imong kasing-kasing, maybe, pwede ka mo atong sa kataong na di nakita ni mga espirituhanon, lalumang yung pagpangalagad, you can confess and you pray together. Ang pumunduha, para sa kaligon, para sa protection, no need na mahibawaan sa tanan. Basta mga butang negatibo. Muna nga, kung di mo makalimot, na ako niingon, okay, ayaw saan mo pag-istorya, bahin ani, ayaw sa mo pag-connect, ayaw sa mo pag-communicate. Nga naman, doon ay mga butang na gusto na akong makontrol. Okay? Control o negative nga words. Nga dili ka kanuna yung makabati. Aron imong protektahan, imong kasing-kasing. Protektahan nimo ang pagbati sa uban. Hallelujah. Kana siya nga mga pamaagi, dili na siya makita sa tawhanon nga panlantaw. Aban kung maguna na ka spiritually, we need to get rid. Okay? Putlo nato ang espiritu nga magpakatap og mga balita nga dili maayo nga makadaot sa pagbati sa uban. Napa ba mo din ha? Hallelujah. Atake sa kaaway eh. Hinumduman nato ang atong pagpakig-away, dili batok, unod, og dugo. Actually, dinhi, dili tao atong kalaban. Ingnam katapa, dili day tao, di ay. Dili person, ingon sila. Dili tawo imong kalaban. Nya kay tawo may akong nakita. Oo, lagi kay mao may makita sa imong mata. But when we walk spiritually, wala ta nagtan-aw sa ato ang mata nga natural. Ang kalaban nato diri espiritu. And literally igso, naturally ang pagpakig-away sa espiritu, dunay mga espiritu, paminawa, dunay espiritu nga didugay na diha nga sakit, di ba? Dunay klase sa sakit nga dili madalag 5 days nga treatment. Kung ubulag sipon, 5 days treatment, maybe 2 weeks.
Pero TV nagandi, 6 months. Diba? Pero abi ninyo, mas grabe ang dunay problema sa utok. It takes 3 years before sila ma-absorb sa tambal ni atong gitake niya sa first year. Katugo na mo. Ako po gani. So, iyon na anak po, ang daot ang espiritu igsuon. Na ay mga daot ang espiritu nga naglublob sa usa ka tawo gikan pas dito pas yastiyan siyang inahan. Unya labi na kung ang gitambalan gahig o mo inog og tambal ron nya pagkaugma di na pod. Unsaon siya pag-apply sa spiritual karon nga ang Ginoo mo ayo niya pagkaugma nagsinuplado na pod. Pagkasunod adlaw gusto na pod yung mga lagad sa Ginoo pag abtan og ikaupat ka adlaw. So kung dili ka naturally kung ikaw masakiton, kung dili ka mo inom sa tambal 3 times a day, kung ang required sa doktor 3 times a day for 1 week, ni ikaduha ka adlaw paminaw nimo okay naman imong paminaw mo undang nakakagitamad kag inom sa tambal, okay na sa gawas pero da aday galublob nga bakterya sa sulod. Matinga ka na lang after 2 weeks, 1 month after ni balik na pud ang sakit. Mingon na nga, unya, wala naman akong ubo, mainom pa ba ko? Kung ingon ang doktor nga 1 week treatment, huwag na nag-inom, bisag maay na ka. Same with our spiritual life. Hello. Karon gusto ka ay kamualagad sa Ginoo. Pagkasunod adlaw, igsoon, kaya naluya, naundangan ni mga imong prayer, naundangan ni mga imong reading the Word of God, pagka next week, gusto na kang mabakslide. Unya lagi kay gigugma magyugas Ginoo after few weeks naay kanang span of time gusto na pugang mo balik sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya pagkahuman kay pagabot nimo sa church dili naman ka matinumanon sa instruction na basag word lagi, prayer lagi. Kung dili madaog abog sa imong baba sa prayer, fasting lagi. Unya di man gyud. Luya na sad, igo na pod. So ingon nga steward sa itong pagpangalagad sa Ginoo, you have to do your assignment. Buhata imuhang assignment. Amen. Do your assignment. Do the exercises. Buhata ang exercises sa pagpangalagad sa Ginoo. And it's for sure igsuon. Hallelujah. Nga sa diha, nga buhato nimo ang tama sa tubangan sa Dios unsay gi-instructs Ginoo nga ipabuhat kanimo, mutubo ka, mulambo ka sa pagpangalagad, mapuslan ka ug magamit ka nga effective diha sa buluhaton sa Dios. Amen. Praise God. Nini nga kahaponon ingon nga mga pinialan sa Ginoo. Ingon nga ang Dios nag-ingon nga mupial ko kaninyo. Pray nga mahimo kang faithful nga pinialan sa Dios. Gipial sa Ginoo sa unsa nang gipial sa Ginoo nimo, mabuhat nimo ang tama at tubangan sa Ginoo. Even in times of troubles, nga pwede kang pialan sa Ginoo. Walay dili maigo na to igsuon, tingalagad tas Ginoo, maigo yun ta. Pero makita ang maturity sa imong pagpangalagad, how you respond sa diha nga dunay muabot sa imong kinabuhi nga dili maayo. Maybe there were times that we failed God. Ako napakyas kung makadaghan igsoon. Baga lang kog naong. Kinsay gusto. Mualagad sa Ginoo nga magpabilin. Pabaga ay tagnaong stubangan sa Ginoo. Lord, I failed. Naay panahon, ma-failure ta, ulaw kay atubang og tawo. Diba? Murag di na ka gustong mubalik. Pero abi nyo mga igsuon, sugda nato nga di ta mo tanaw og tawo. Tanaw tas Ginoo. Gracious ang atong Dios. Mapakyas ka, sa di muduol ka, magpaubos ka sa mong kaugalingon, miila ka na kasala ka, o mangayo kag pasaylos Ginoo. Imuha na siyang portal to another
time nga din makasugod dasad kapagbalik, be willing nga magsugod ka bahalag sa zero. Hallelujah. Amen. Bahalag daka taas na kay kagagay na failure kay igsuon. Pabilin ka sa tubangan sa Dios tungod kay walay lain nagsaad na to. Mas strengthen ka, malig-on or malig-on ka man, ug makadaog ka, pwedili pinaagi lang mga kauban na to sa Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Amen. Praise be the name of the Lord. So sa inyong kinabuhi, mga bataon ang kasagaran na adire. Mga bataon na apod di problema. And isa sa mga problema karon nga atong gitan-aw sa mga bataon kining kulang og communication. Dili close ang relationship. Walay interaction sa uban. Labi na cellphone na lang kanunay ang giatubang. Nalipay unta ko mga bataon kay na sila badminton pero nanaka pud ay og gate dito sa madak. Naay mawa di mapasangin lan mo taga Casey. Mangita taog kanang dapit bitaw nga pwede na pareha sa amo sa una nga pwede magtubig-tubig. No? Magdakpanay, taguanay. Interaction dili puro cellphone. Amen. Kay abin yung mga igsuon, mo na isa hinungdan, isulti na ako ni like nahitabo. Just this week, isa ka friend ako nagsulti ang iyang pastor na matian og anak 17 years old naghikog. Naghikot sa liog. Og kurbata sa pastor. Kurbata paging iwali, gihikog sa liog. Patay. Di makadawat ang ginikanan. Nga naman, active sa ministry. Abi ninyo kung sa'y kulang? Communication. Wala istorya-istorya kung sa'y nanaday na, na problema. Nyang uyab raba, uyab ragyod sa cellphone. Wala gid sila nagkita personally. Video call lang. Gibuwagan man. Gibidyo ang pagbitay. Ingon man lalaki, oh, ipamatod, higugma ka na ako, baka matay diha. Oh, magpakamatay lagi ko, para mahibawaan mo na higugma yung kunin mo. O, di, gibidyo. Hikot. Bitay, di, ang lalaki na nasigig nag-text, tabangan ninyo, nga to sa igsuon. You communicate. Muna nga kita ang mga kining mga batanon. Isa sa mga butang atong gihimo sa church is that naa sila'y gathering, naa'y discipleship, they can express their giftings, sayaw-sayaw. Asa naman itong mga kuan na to? Tamburin dancer? Isang plato lang usahay, plastic, itong paper plate, inyong tamburin usa. Makigsulti ta, misturya ta. Ayaw mo pagdali-dali, pagpakig-relationship, gawas. Labi na sa mga taong wa mo kaila, mga young people. Kay dunay mga tao din hinga, nangandoy og love, attention, gusto kaayo nga tagaan og panahon, mga attention seeker. Nga dunay po yung mga lalaki nga mga kanang nag-take og advantage. Mga gitawag sila og unsa gani ni? Ha? Opportunity grabber or something unsa pa to? Playboy? Naguna-una ang gyud ko. 13, 14, 15. Gusto nang makauyab. Batanon man ni daghan din eh. Way problema ni mga minyo. Kaya kung ang asawa sa puto na may bana kapahungawan. Nangitag love na may bana or asawang makuhit. How about ng mga young people nga din layo ang ila. Kasagaran mga doyegson. It's an experience. I'm a mother. Layo ang mga anak sa ginikanan. Ginikanan layo sa mga anak. Mga ginikanan busy sa trabaho. Mga anak po kay tagsag cellphone. Tuwa dito gibuhos ang ilang panahon. Walay communication. What will be the outcome? Depression.
Depression is an attack of the enemy. So gikinahanglan, unsa itong gikinahanglan? Kinahanglan ng mga lagad mo sa Ginoo. Come to the church, attend a prayer meeting, attend a discipleship. Pangita og mga tao nga diin magpalibot nimo, mga tao nga dunay kahadlok sa Dios. Ayaw pud patakag dasmag mga tao dito, abi kay grupo-grupo. Naay mga tao nga maayo sila kanimo tungod kay simpre amigo mo, pero walay Ginoo sa ilang kinabuhi. I-drag mo ngadto sa dapit din maguba ang inyong espirituhanong bahin. Nagikan ko ana igsuan, daghan ko barkada kay barkada kay ko. Una nga sa una, wa magkadimao kong eskwela, kay nga naman, mag-amot-amot may kwarta, kinilaging pitsip, ang sana? Chip, dili pitsip-pitsip, chip-in-chip, hindi eh. Chip-in, kay manibat. Ang sabi na hitabo, nakatang ko bisyo. Dinhi, ayaw mo kahadlok mga ginikanan. Inyong mga anak na adire. Gitudluan sila sa pagkamatarong. Gitudluan sila sa pulong sa Ginoo. Gitudluan sila unsaon pagrespeto sa ilang ginikanan. Ngano man lagi to pastura si kuan sa church mo tunog puyo, man lagi batasan, naa man pud gyoy gahig ulo. No? Naa kay imong kaugalingong desisyon. But in general, a majority igsuan matudluan gyud unsa ang pagkamatarong. Amen. This afternoon, as a steward of God, I want you to pray for yourself. Himo akong faithful, Ginoo. Matinud-anon, Lord God, kastinuod nga kapiyalan, kasaligan, sa tanang butang nga imuhang gipiyal kanako. And teach me to manage, Lord, sa diha nga dunay trials, dunay circumstances, sa diha nga dunay testing sa akong pagpangalagad. Teach me to manage and show me how to overcome. Amen. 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 Gihangyo na ako ang tanan sa pagpanindong.